Oy, gahapon, malinawon kong nagsugod sa akong buntag, nay nangutanan ako kay tingbutar man diri. Na may nangadto sa Philippine Consulate kay mobutar. O sumao to. Nangutana siya nga, ay ang ako ang presidente kay murag dili man makadaog, so ang akong boto ihatag na lang nako ni Lenny. Ning ko nga maayo gyud na. Maayo yun na para madugangan iyang points o niya mas dako og chance nga makadaog siya. So iya po kung gipangutana, ikaw kinsa imong butaran karong hapon. So ibutang ta na lang ang akong gitubag niya is BBM. O ha, niingon ko nga ibutang ta na lang akong gitubag BBM ni siya nga, ay bakit yan? Iko nga mao man gud ni siya. Kay ganahan ko niya kay medyo ang iyahang style align kung unsa akong gusto. Ngaingon siya nga, baka magiging katulad na naman yung tatay. Ko nga, oras na para iyang liniso ng ilahang pangalan. Kaya para mausab ang perception sa mga tao sa iyang pamilya, ningon siya nga, baka magsisi kayo, bakit nyo yan ibinoto? Kagaya na nangyari sa tatay nyo na si Digong, baka magsisi kayo. Uy, naingon po ko niya, ay hindi kami nagsisi po. Di kami, wag yun may gamahay. Kaya kabaw ka nga, no? Wala gamahay kay satisfied mis performance ni Digong. Ha, daghan kistanan og namayad nga taong utangan og tax sa atua. Silusyutan na lang daan sa PAL, pila to ka bilyon ihang gisettle. Napuslan gitos gobyerno, napuslan sa tos mga kawatan. O sige, namin gyud mo ingon nga, ha, gikawat to gibulsa. O sige, nakapahimos ang kawatan niya, nawiskan gamay ang mga tao. O ingon ana, so happy na mo ha. O ingon ana, ko nga, wa gyud intawon ko gamahay kay satisfied jud ko. Na feel na ko ang kausaban sa sitwasyon hasta akong pamilya sa Cebu. Na feel nila ang kausaban sa sitwasyon. So kanya si Duterte ang nilingkod. So wa jud ni gamahay, ambot kag nagkinsa gaingon nimong gamahay ni. Way gamahay gyud. Unya niingon siya nga, buti naman hindi ka maayo ko na maayo kay dili ko no wa ko no ko gamahay. Ko nga, kisa may gaingon nimong gamahay ko nga wa jud mi nang mahay nalipay man mi. Nya siya nga basin ka na si Marcos magmahay mi ko nga, well, let's cross the bridge when we get there. Wala pa gid nakalingkod ang tao magmahay na midaan unsaon na mo pagkabaw. Ug kung masayop man sad mi kay siya among gibutaran, well, ang kuno na namo nga masayop man yung tanan. Nasayop man gyud ubang mga tao gani sa gipangbuto sa mga previous presidents nga wala ni perform, na pag ito gi-impeach. Oh, di ba? Start over kung masayop. So unsaon ta man nga nadaman mi sa kampanya. Mauna. So unya na sa ta magmahay kay wala pa nakalingkod. O pag ikalingkod, mahaya na namudaan. Kung mauman gani na ang utok natong tanan synchronize, wala na nagkailangan eleksyon. Lahos nag-declare kung kinsay presidente niya, nagkailain man tag-utok. So mao na kailangan ng eleksyon ha. Di man tak synchronize og utok tanan, dili man usa ang atong thoughts. Kasabot, nasad.